plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan. Mayo nga buntag, maayo nga pakiguban. Welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa panalangin sa Dios, ug ang Dios kanunay nagatiman ug nagtagbog nagumuma sa tanan nga inyong gikinahanglan. Tungod kay ang pulong sa Dios nga iyang gibilin kanimo kanako dili gayud mapakyas. Ako kita magampo alang sa mga katawhan sa Dios at imanon gayud ang iyang mga katawhan. Atong pasalamatan ang Dios, atong pasidunggan sa ato karon nga panag-uban ninimong programa pulong mo kinabuhi ko uban sa ato mga kaigsunan nga nagsunod sa atong FM station 101.3 ug sa tanan nga mo replay sa ato ang programa. I declare blessing ug ato ang pasalamatan ang Dios ng panalangin kanato. Magampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat Amahan sa walay hunong nimong pag-atiman kanamo. Salamat Amahan sa imuhang pagbantay, pagpanalipod ug sa imong pagtagbo sa tanan nga gikinahanglan sa imong katawhan. Niya kami o Dios nagkayusa sa pagkatuon usab sa imong mga pulong. Niya usab kami Amahan aron sa dawat sa mga mensahe nga magikinahanglan sa among pagpuyos kalibutan. Salamat Ginoo nga imo kaming dasigon, lig-unon sa pagkinabuhi kanunay sa imong mga pulong. Kay ang imong mga pulong magdalaman kanamo diha sa imong mga saad nga kami imong panalangina, imong pauswagon. Salamat Amahan sa walay hunong nimong pag-atiman ug karon among isalig diha kanimo kinintag naa. Maghatag ka namo kusog, magaproteksyon ka sa matag-usan namo ka kinabuhi. Ngadto na sa matag-usan namo ka Pinoy-anan ug among isalig, among itugyan diha kanimo ang among panag-uban. We declare blessing in Jesus name. Jesus name. Amen. O amen. Mayong buntag o good morning. Good morning sa tanan. Good morning ato mga kaigsunan nga mga listener sa nagkalain-lain nga mga sitio, barangay diri sa Malabuyok og sa Bulhoon og mayong buntag may pagiguban oras ato nga programa alas 10 sa kabuntagon. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan og mayong pagiguban, mayong buntag. Welcome sa ato nga programa. Medyo dugay-dugay ta nga mibalik sa ato nga programa tungod kay medyo naay pagka-busy gyud nga napo tay bisita hagikan pod sa Norte Cebu nga ni bisita gyud diri sa ato nga programa. Ako nga gipasalamatan ang Dios usa ni siya sa ako mga kauban sa ako ang Bible study kaniadto 2016 17 hangtod sa 19 mga pilami katuig nga nagkuyog, muramig kaluha mga kaigsunan tungod kay musakay man gyud siya sa akong motor kay di maputo siya kabalong mo drive. Or niya iya kong dala-dalaon sa mga lugar diin dunay mga tao kay siya may naswito sa mga tao nga nagkinahanglan pod sa pulong sa Ginoo kay naaman say mga yuta sa dapit sa Norte Cebu. Nya matag Sabado moadto gyud mi dito sa Liloan, ngadto na sa Carmen, Sugod og ngadto na sa Bourbon. Nakaabot po mi diha dapit sa Bugo kay doon na po say mga yuta diha labi na gyud sa Bourbon. Unya wala ko magdaho mga kaigsunan nga mo bisita sa diri sa amoa
o uban sa mga pagampo nga magkuyog diha sa buluhaton sa Ginoo. May posibilidad mga kaigsunan nga ang ato ang gisugdan nga Krusada 2017, marag 2017-2018, nga kaduhatan nagkrusada sa Bourbon, Cebu. Natukuran gyud og simbahan niya. Ako ang gipasalamatan ang Dios. Wala gyud ko magtuo mga kaigsunan nga magkakunik may pag-usap. Muna nga kung doon na kay gibuhat karon, doon na kay anihong panalangin. Walay gitanom nga dili nimo anihon. Basta imo lang yung atimanon. Dihas mga pagampo, ikaw gayod dunggon. Good morning, good morning, good morning, good morning. Mayo nga pakiguban. Welcome gyud no sa ato nga programa sa tanang mga kapastoran sa nagalaing mga lugar ug sa tanang mga listeners, followers, viewers. Ilabi na sa ato mga kaigsunan nga naa karon sa nagkalain nga mga probinsya diri sa ato ang nasod nga Pilipinas. Ang Pilipinas mga kaigsunan adunay 82 ka probinsya. Og ako nagtuo nga ang tanang 82 ka probinsya malipayon og gipanalanginan sa Ginoo. Tungod kay daghan kayong mga magwawali, dili lang sa radio ug TV, kundi sa nagalain nga mga lugar. Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpaminaw, I declare blessing in the name of Jesus sa matag usa nga ning nagmintan-aw karon og mihatod og mga mensahe. Ako nang hatagan og panahon sa pagbasa ang inyong mga mensahe o mga pangutana diri sa ato nga programa. Og ato pong tagan og pagtagad ang inyong mga pre-request ayaw gyud na kalimti kay ang pag-inampo ay dako kayo kahimuan. Og ang inyong mga greetings, inyong mga request awit magkalangit ato po nang tagan og pagtagad. O kaha inyong mga pangutana, mga kaigsunan, may kalabutan diha sa pagkinabuhing Kristohanon diri sa atong programa Kamo Gayod Tagdon. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ilabi na sa atong mga kaigsunan, mga silent listeners, mga followers, matod pa pastor, silent listener ko. O niya mangumusta ko kay wala namang ka maka-live. Og ang ako na lang, sige na lang na akong gi-replay. Kanya matod pagpod sa ako ang kauban kaniyan to sa lipayan ako pastor kung ano man sa biyahe ko gikan sa Bourbon ya paingon diri sa Cebu City. Adunay nagpatukar og Christian songs nya unya ako siyang giingnan unya isa nalipay pugyud ko pag-ayo kay ang iyang gipatukar ang imuhang awit. Kung asa man ato isa ang programang pulong mo kinabuhi ko. Mao'y gipatukar ko mauba sa nalipay ko pastor kay dili lang kay kausa kun dili kadaghan akong nadunggan nakasabay diha sa pagsakay og bus nga ang imuhang tukar ang imuhang awit magalangit mao'y gipaminaw. Mayong buntag, mayong hapon, mayong gabi sa tanang mga OFW. Ilabi na sa ito magkiksunan diya sa Sweden. Good morning, good afternoon, good evening. Ilabi na si Sister Maricel Hendriksen og sa tanang diya sa Norway. Mayong pakiguban og siyempre ato mga kigsunan diha sa Thailand, Taiwan og sa Singapore og siyempre sa Canada. Mayong pakiguban mga bulanon. Good morning, Berdong Julito. Mayong pakiguban og ilabi na sa ato mga kigsunan diha sa Malaysia. Mayong pagiguban og sa Middle East. Ato mga OFW diha matud pa sa unang panahon mga kigsunan hangtod karon. Ang mga OFW hero sa Kamingaw. Pero mingaw mga igsoon kadang yung ining biyahe mga kadtog gawas sa nasod. Ang akong naadtoan lang gawas ra gyud diri Cebu. Kanabitang manarbaho mga kaigsuonan o niya wata kabalo kanos at papaulion makaingon gyud ta sa Dios ra gyud ang kadaugan. Wadto na ta mga kaigsunan sa paghatag og panahon. Ako pong gihidasig o gihangyo gyud ang matag-usa nga ang iniyong mga mensahe ayaw ninyo ihikaw. Alabi na gyud mahitungod sa mga testimony, maghiskot sa pagpangalagad, ipaabot og ipadangan diri sa atong programa kay ang Dios nagtan-aw sa tuwa. Malipay og i-bless kaniya. Labi na gyud sa mga pulo nga imong nakatunan diri sa atong panag-uban, ayaw gayud na tagui, idasig nas uban og i-share ang atong programa kay sa imong pagbuhat niini nakit-an kaniya.
Ginabuhit ang gipaantos, sa pagsulay kita gigapos. Daw dili na nato masabtan ang dagan sa atong kalibutan. Good morning ni Vin Singgit Velia og ni Fritz Paul Romano. Maayong buntag, watching from Binay, Negros Oriental. May kapasali Good morning ninyo diha, Brother Fritz Paul og Jocelyn Salapare Flores, watching from Kawayan, Diliran. Maayong pagiguban, maayong pagpaminaw ni Lorena Traya og ni Lucy Gorgonio. Good morning og ni Pastor Rene Cabase. May buntag, Pastor Rene Cabase, ato igsuon nga nanoka diha sa Tagbilaran, Bujol. sige sa Ang akong mga amigo po diha sa Bohol, mga kaigsuonan nga kauban ako sa ministry diri Cebu City. Matod pa, Pastor, wa pagyud ko kauli, hinay kay signal diri, wa pagyud ta ka report sa atong assignment. so, sige Si Pastor Al Parkley, mga kaigsuonan diha sa Kabuhulan, nagsuroy-suroy ron diha alang sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Daghang mga amigo diha sa Bohol og gidugangan na pod sa Ginoo og amigo. Si Pastor Rene Cabase, maibutag ug may pagiguban sa imong pamilya ug sa mga katawhan diyang giputang sa Dios sa imuhang pagdumala. Good morning, maayong pagiguban ni Nilo Mabasa. Good morning, maayong pagiguban ni Kapitan Jocelyn from Uman. Maayong adlaw, Pastor, maayong pagiguban diha sa Uman. Middle East man siguro gyapon ning Uman. Mga ampinganan nga mga nasod diha sa Uman, mga kaigsunan kay kining Uman, mga kaigsunan, mga taon ning isog. dili na nato masabtan Kung imo ra nga pangitaon diha sa Googles, kalibutan. kanang Uman, mga kaigsunan, Mabala sa mga pagdukita dili matumba. matud paspos uban parehara po diri sa Pilipinas na apoy isog na apoy talawan. Pero bahalag talawan basta kay isog nga mga lagad sa Dios. Ayod sa iyang bubuhay Good morning ni Russell Candelario is watching right now. yata May buntag, may pagiguban ni GPC Santiago. Good morning, Pastor Gideon. Tibok na imong pamilya o sa tanang igsoon nagsunod sa imong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. May pagiguban ni Susana Pableo nangunokad sa Thailand. Good morning ninyo diha, sis. Kumusta mo diha sa Thailand? Ang Diyos I declare blessing ninyo diha. Ang Dios magauban, magapanalangin. iinukso. Maayong pagiguban si LG Rodriguez Cades. Good morning, Pastor, watching here in Aribasuri, Mabinay, Negros Island. Island na gyud ning Negros, no? Okay, dili na Occidental Oriental Island na gyud. Og mayong pakiguban ni Pastor Carmen Mahilong Pantigi diha sa Sudlon, Cebu City, kabukiran sa City of Cebu. Ginabuhit ang gipaantos, Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa kadasig og labaw sa tanan sa kalipay sa pagpangalagad og malipayon sa pagpaabot sa iyahang pagbalik. Si Inday Dorlin in Cabo Tinsay, good morning, Pastor. Dalayawon ang Ginoo na balik na ka sa pag-live. Salamat from DSB Negros Occidental. Gikan ni Indorlin in Cabo Tinsay. Salamat sa Ginoo. Wag gyud ko usa mo lang alang og live, mga kaigsuonan, kay naamong gutay mga bisita pod nga miabot dire o niya naapoy mga lakaw ato pong gijam ang ato ang mga kaigsuonan atong dagat dire na pod swimming pool o niya naapoy mga kabanganan tungod kay bag-o pa ta nga nagsaulog sa pagkamaayos sa Ginoo sa atong anniversary o niya bag-o pod nga nahuman gyud ang wedding pod sa atong igsuon Daychari Florence nga may tikang na gyud sa Kamingyo Minyoon, mga kaigsoon ng kanan naro sila Cebu City. tayig nagpusaat Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Sir Gingging Simpron, Sister Gingging Simpron from diha sa Mindanao. Matod pa, good morning, Pastor, ug sa tibok mong pamilya. Kumusta na mong tanan? Diha, Pastor, dalaygon ang Dios sa tanang nagsunod sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa naka-live na sab ka. Wag yun ko mo alang Sister Gingging. Kay medyo busy yun. O niya, karon sugod na pod sa pagpangandam alang sa kinibitaw nga pagpangulan o niya klase na sad. Kining sugod na bitaw abli sa klase, karong Lunes klase naman, magpinalitay gyud og mga gamit sa mga kabataan, palit og mga uniform,
palit og mga gamit sa pag-eskwela nila. Unya andam na pug balon. O labi na gyud sa umalabot nga pangulan, andam pug kahoy. Mao magyunay gikinahanglan mga kaigsuonan nga dili pod pwede kana bitaw nga pasagdan nga isa na lang pod mulihok unya. Dili nagkahimog lihok kay puro basa na ng mga kahoy. Oh, di ba? Muna nga mangandam gyud, importante gyud ang pagpangandam. Kay maunay exercise ehersisyo sa pagbalik sa Ginoo. Kay dili man punta mga kaigsuonan makasiguro nga sa pag-abot sa Ginoo madala ta kung kita dili andam. Ngadto sa atong Diyos nga hari. Sige, sige sa Yahweh. Sige, sige sa Yahweh. Unya karon nga Dosimbre mga kaigsuonan na idakong panagtigom sa mga kabatan-onan. Wag yun ko magdaho mga kaigsuonan nga makakonekta dito sa Bourbon. Usa sa atong gikrusadahan kani adto og gihaguan nato og sakripisyo pag adto dito aron ma-Bible studyhan ang mga tao kani do na tay mga nabautismuhan dito. Atong Diyos nga hari. Unya dunay mga panahon siguro nga makaadto ta. Lukso. Sige. Unya karong Disimbre mga kaigsuonan dunay tigom sa mga kabatan-onan gikan sa nagkalaing mga lugar. Unya welcome ang tanan. Atong Diyos nga Nya mao manay ato karong pangandaman mga kaigsuonan. Labi na gyud sa kinabuhi karon sa mga kabatan-onan nga angay monitoron og at timanon kay ang mga kabataan maumay successor og maumay mosunod sa mga buluhaton nga gisalig sa Ginoo sa toa. Mo nang ato silang atimanon aron sila makakat-on sa mga nakatunan diha sa atong pag-alagad kaniya. Igabalos, awit makalangit mga kaigsuonan by Jobert Madera. ato bang ang mga Kung doon na mo'y mga pangutana mga kaigsuonan o mga pre-request, ayaw yun na ninyo ika-kalimti mga kaigsuonan kay ang pulong sa Dios nagdasig nato. Kung doon na tayo mga panginahanglanon, dadon og iagis mga pag-ampo. O niya pag inampo ay kinahanglan atong ikinabuhi kanunay. O doon na mo'y mga pangutana ayaw gyud ninyo ilumloom. Ipadayag na og ipaabot diri sa atong nga programa labi na gyud maghisgot mahitungod sa atong pagpaabot kaniya. o pagpasalamat. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban ni Sister Elina Alisna Kwamag. Hello Pastor, kumusta mong tanan diha Pastor? Uban sa tibok nimong pamilya Pastor. Good morning ninyong tanan diha Pastor og sa tanan nga mga kaigsuonan morning. Og salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor. Salamat nga makasugod na pako sa imong live from Davao City. Salamat kaayo. Ang Dios magatiman ninyo diha Sister Elina. O niya akong mga kaigsuonan, mga kaubanan ng mga kapastoran hangyo pud taon sila mga kaigsuonan nga kanabitaw nga mukuha kog license para kasal. Morinyo ko mga kaigsuonan kay importante gyud ang kanabitaw labi na karon nga naanay mga magdungan-dungan sa magdungan-dungan minyo. Igabalos ko. Kay nakamatngon siguro ang uban nga maingon sila nga oy nagidad na mo kog 30, hapit naman ko mo 40. Nya ang uban moingon pod hapit na pod mo 50, wala pa pong koy bata. Salamat. Magmenyo na lang po mi. Igabalos ko. Muna nga kinahanglan na agpugyod tay rasam. Si Dominic Dumadag, maayong buntag, maayong pagiguban. Good morning, Tabanaw, Gritsin. Good morning, Pastor, and God bless. Kumusta man mga igsoon? Mo dihang tanan, ako nagtuo nga monitoring nato ang panghitabo karon sa ato ang nasod. Labi na ron mga kaigsuonan sa kanibitawng nahitabo sa ato ang Senado. Makaingon ko mga kaigsuonan nga kining tanan nagapanghitabo na podnis bala ang kasulatan. Kini bitawng posisyon giilugan dili na ni bag-o kun nagbasag yun kas bala ang kasulatan. Kay dihas bala ang kasulatan, doon na po'y mga panahon diha nga ang pangulo or ang hari giilugan ang posisyon sa pagkahari, giilugan nila. Nya na ay naguna-una diha sa ato ang nasod mga kigsunan o labi na gyud diha sa ato ang Senado.
haskang makaingon ko mga kaigsunan nga maglantaw bitaw ko. Magguol ra gyud ko. Dihas akong kaguol mga kaigsunan nga maglantaw ko sa ato ang nasod, labi na gyud sa Senado. Musampit wa gyud laing makalipay ug makadasik ang pagsampit ra gyud sa Ginoo. Tinuod mga kaigsunan kining panghitabo karon sa ato ang nasod sa pagdumala sa Marcos administrasyon mga kaigsunan, makaingon ko nga ang puonon kaayo. Tungod kay makaingon ko nga kung dili ni mahuman mga igsoon, walay mubarog ani o magsige ra gyud ni sila ilog. Kay moingon ko nga sa panghitabo karon diha sa ato ang Senado, wala magyud magkasinabtanay sa papel pangatarungan balaod, medyo dunay gubat nga dunay nagubat na gyud inana bitaw nga panghitabo. O niya moingon ko nga kung naay pag-alsa niini, mahitabo nga dunay mga gubat nga mahitabo sa Pilipinas, mo deklara dayong martial law, wala na eleksyon sa tuig 2028. Moingon ko nga kining nahitabo karon sa atong Senado, ang puonon o kana bitawng ampinganan kayo. Makaingon ko mga kaigsunan nga usahay kanang maglantaw ko mga kaigsunan. Mag-uol ko kay ang mga tao diha sa Senado iyaharanay ang kunanay nga mo'y sakto. Sila'y sakto, ang uban sayop, sila'y maayo, sila'y matarong, ang uban dautan. Pareho ra gyud nga mag-angkunanay. Nya naapoy masuko sa mga senador nga mogamit og bersikulo. Grabe mga kaigsunan. Maglantaw ko karon sa sitwasyon sa ato ang nasod. Makaguol. Mabugatan ako kasing-kasing. Mabugatan ako hunahuna. Usahay mga kaigsunan kanang magtan-aw bitaw ko og hearing diha sa Blue Ribbon Committee diha sa Senado. Labi na sa kinabuhi sa mga senador sa kanabitawng panghitabo karon mga kaigsunan, makaingon ko nga dili gyud makahataog kalipay, dili makahataog kalinaw, makahatag hinuog kabugat tungod kay klaro kayong bagaanay na lang sa naong perting paita ang kwarta nga maoy gikinahanglan sa tong nasod aron kini malig-on, aron kini mauswag, aron kini mahimong moingon bitaw ta nga mahimong malipayon. Ilang gi gamit sa dili maayo nga paggamit. Perting paita mga kaigsunan. Sa panahon nga mubati kog kaguol nga magtan-aw ko sa ato ang nasod, wa gyud koy laing kana bitawng nakit-ang pamaagi aron magaan ang akong bation, ang pagdangop sa Ginoo. Ang pagdaig, ang pag-awit, dili man pud dako malikayan nga mobati kog kaguol. Kay kabahin ta, nagpuyo ta sa atong nasod. Dako kay tagkaakuhan sa atong nasod, labi na gyud kitang mga Kristohanon. Kabalo ba mo mga kaigsunan, samtang nagtan-aw ko sa mga balita karon, labi na gyud sa atong Senado o sa ato ang panggobyerno. Mga igsuon tinuod
nga pagkaistorya mabugatan gyud ko. Masakitan. Sometimes mubati kag kasuko. Tinuod na. Kana bitawng magsagol ng kasuko, kalagot, kaguol. Kana bitawng magsagol na samtang magtan-aw ka sa mga balita karon mga kaigsunan. Moingon pod usahay ang atong kaugalingon di na kumulantaw. Pero di mo puta ka himo mga kaigsunan tungod kay doon na manggutay kahingawa sa atong nasod. Doon na manggutay kana bitawng pagpakabana sa mahitabo karon og sa malabot. Labaw sa tanan dili po ta katarog ampo og dili po ta ka kana bitawng kasiguro nga naigo ang atong pagampo kung wa ta masayod sa mga panghitabo. Like example, ang usa ka problema imong giampo unya wala na nimo na monitora, sige kag ampo niya dugay na dieng nawagtang ang problema. Ang imo na lang pag-ampo anang problemaha nagpadayon pa. Kung sa may kapuslanan. Unang kinahanglan gyud nga kitang mga Kristiyanon samtang na malandong ko nini kinahanglan magpakabana, dapat magmonitor. Unya tinuod mga kaigsunan kung naa kay pagpakabana sa tong nasod. Sa dihang mo tan-aw karon sa panghitabo labi na gyud sa social media, makaguol gyud. Tinuod makaguol. Kay moingon gyud ko nga masakitan gyud ko. Ambot ka sa inyo ha. Basta sa alang nako masakitan ko. Nya usahay mo nay maghatag kanako kanang kabugat. Og akong nakita nga nakapagaan sa panahon nga mubati bitaw tagkaguol ang pagdangop lang gyud sa Ginoo. Ang pagdangop og pagsampit og pagpangayog panaba nga Lord, hatagi sila og kana bitaw nga kusog. Labi na gyud ang imong mga alagad nga midangop sa imong mga mensahe ning gamit sa imong mga pulong aron pagsabwag sa imong pagkagamhanan alang sa mong nasod nga Pilipinas. Gahapon mga kaigsunan na samtang nagmonitor ko, labi na ron makaingon ko nga oy duha na kabuok presidente sa ato ang Senado. Pertegyong pagkabugata nya ihahanay ang kunanay nga sila ay sakto. Perting paita. Mayong nga buntag ni Maiti Mandagat, good morning. Og ni Susana Pablio, matod pasalamat sa pagpangumusta pastor. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Salamat sa Ginoo nakabalik na ka og live dalaygon ang atong buhi nga Dios sa imong kinabuhi. Ug salamat kaayo ato igsuon no nga nanoka diha sa Thailand. Nga diri pod sa ato nga programa nato siya nakaila ug nadasig na kauban sa pagbuhat no sa buluhaton sa Ginoo. Si Brother Lito Soliano. Tayo nga buntang nimo diha Brad. Brad Lito, amo ni ang ako ang kauban sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo ngadto sa North Cebu. Bradlet, maimbuntag nimo diha Bradlet. Ako nagampo nga kanunay ang Dios maguban sa inyohang pagpadayon sa pagsunod sa iyang mga pulong. Good morning ni Bernardino Inilaso, good morning. Ni LG Rodriguez Cades, maguol og masakitan pod pastor. Tinuod yun. Kanang akong pagibati nga kaguol, kasuko, kalagot, adi gyud malikayan nga maglagot ta mga kaigsunan. O niya, alam-alaman po tas Ginoo, ligunon po tawag na siigon sa iyang mga pulong nga ang tana mga panghitabo dunay rason. Mayong nga buntag ni Claire G. RS. Mayong buntag Pastor, God bless. Mayong nga buntag no, mayong nga pakiguban. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanatong tanan. Alas 10:26. Doon na mo'y mga pangutana diha atong taganog pagtagad. Sunod na itong mga panag-uban,
atong hisgutan ang mga mensahe nga igihatag sa Ginoo sa alang sa ato ang nasod. Ang atong hisgutan karon mga kaigsunan, may kalabutan gyapon sa pagdumala o pagpadagan sa atong nasod. Labi na gyud sa ato ang sitwasyon o panahon karon, noon kini nga maghisgot tag politika kaniadto pa nga dunay gyud mag-ilog. Pero dunay mga panahon mga kaigsunan, no, kung maghisgot tag eleksyon, dunay mga panahon nga ang usa ka kandidato mapildi gani, na ay mga kandidato nga mapildi willing sila nga mosuporta sa gipili sa katauhan. Mintras ang ilang kontra mao'y gipili sa katauhan, sila nga napildi musuporta hinuon sa gituboy o gipili sa mga tao. Uy, nindot na nga kasing-kasing mga igsuon nya naagani mga lugar o kaha mga barangay o lungsod nga maghisgot og eleksyon, wala nay muatbang. Walay muatbang nga mayor, walay muatbang nga kapitan. Tungod kay nakita nila nga maayo ang pagdumala. Sa kasaysayan sa Pilipinas mga kaigsuonan, usa sa pinakamaayo kuno nga presidente, moingon ra kong kuno kay sumala ra man po nis akong nadiskubrihan nga kasaysayan sa atong nasod. Usa sa mga maayo nga presidente nga gipili o gituboy sa katawhan nga mao'y magdumala sa atong nasod, ang presidente nga akong nakitaan dias kasaysayan mga kaigsuonan, si Ramon Magsaysay. Si Ramon Magsaysay maayo gyud kuno tong tawhana. Pero bisan kung daghan ang nidaig, pinaapod sa hilom ming daot. Muna nga maghisgot kanig politika, ang kwarta lalisan og ilogan yun na. Labi na ron mga kaigsuonan nga nagkadaghan o nagkadagko ang kwarta, o niya gawas pa niya na nagkadaghan kayong gastuhanan. Moingon ko mga kaigsuonan nga kung ang usa ka tawo nga ibutang diha sa atong panggobyerno, kung walay pagkahadlok sa Ginoo, madala gyud sa bisyo, madala sa kwarta. Kay panan man sila sa kwarta, o niya kung wala sila kahadlok sa Ginoo, mapugo sila sa bisyo o naniana kasagaran gyud anang lawas nung kaibog. Labi na gyud sa mga senador karon nga doon na sila ay mga isyo o niya naanay mga viral nga mga video nga moingon gyud ta nga ang testimony sa 18 ka ex-marines mga igsuon mutukma gyud sa mga panghitabo karon. Munay usapod makapaguol mga igsuonan nga numan ato biyang gisalig ang ato ang moingon ta nga ang ato ang nasod, ang ato ang Pilipinas sa ilahang pagdumala. Muna nga noon kining tanan sa ako nang gikaingon, dunay katuyuan ang Dios. Dunay katuyuan. Sa unang panahon mga kaigsunan, samtang ako ning kana bitang gibasa ang balang kasulatan, samtang ako ning gibasa mga kaigsunan, naay mga panahon diha sa Biblia nga ang pagpangulo or ang kanang pagdumala giilugan mga igsuon sa mga taong pong dautan. Tinuod ang mga taong dautan maura magyunay hanas kaayong mangilog mga kaigsuonan. Sa panahon ni Moses, kung atong lilion ang kahimtang sa panahon ni Moses diha sa libro sa Numeros, ako mangyun nang giwali pa kaniadto nga sa panahon nga si Moses na mo'y nagdumala mga kaigsuonan, adunay mga tao nga nirebelde. O niya nagsugod pod mga kaigsuonan ang pagrebelde sa mga tao sa diha nga makasinati sila kalisod. O
Unya sa panahon nga si Moses mubiya, kana bitang panghitabo sa mga Israelita sa pagdumala ni Moses. Ikaw ug ako nga magbasag Biblia o nga nakabasa na sa Biblia, moingon gyud ko nga nakaagi na gyud ka ana, nasayod na gyud ka ana nga kanang istorya mahitungod sa kasaysaya ni Moses ug sa mga Israelita. Sa panahon nga si Moses gidala sa Ginoo dito sa bukid aron ihatag sa Dios, aron hatagan sa Dios og mga balaod. 40 ka adlaw o 40 ka gabi si Moses didto sa bungtod. Ug ang mga Israelita tuara sa patag punuan didto sa bungtod sa Mount Sinai. Siguro unang adlaw, 3 ka adlaw, 5 ka adlaw, hangtod nas na 10 ka adlaw, murag okay pa ang kahimtang sa mga Israelita nga wala si Moses. Pero sa nagkadugay na, kay kana manggong 10 ka adlaw, alang sa mga Israelita nga walay pangulo, murag dugay na kay na nila. Kay kung moingon ko nga, nganong moingon kong dugay alang na kanila, kay adlaw-adlaw, na ay mga problema ang mga tao. Gani, kung wala ko malimot mga kaigsonan kung nagbasa gyud ka ani, ang ugangan ni Moses, mintambag ngadto kang Moses, si Jethro man siguro ni ugangan ni Moses. Bi-comment ko no mo diha katong nagbasag Biblia. Nabantayan sa ugangan ni Moses nga si Moses nagniwang. Iyahang gipakisayran o kung say rason, iyahang nasayran dito nga si Moses walay tarong pahuway, wa po'y tarong kaon, kay siya'y mo husay sa matag problema sa mga Israelita. Nya pila gud to kalibo ka mga Israelita nga gipalabang sa Dios gikan sa pulang dagat. Nya matag tao dunay problema o niya si Moses maoy mo husay. Nabantayan ni Jethro man siguro to ugangan ni Moses. Mga pastor, comment kuno mo diha. Bag-o man ta kong pamahaw pero murag niyungit man. Dito nahibaw-an mga kaigsonan nga taga-adlaw naay problema. Og moingon og taga-adlaw, ang usa ka adlaw walay nakasulbad kay wala si Moses diha. Kanang 5 ka adlaw taas na kay na nila. Mao na nga dunay mga tao nga mialsa batok sa pagdumala ni Moses. Kay wala na sila kahulat nga si Moses dili nila makitaan. Maingon na sila nga hangyo sila kang Aaron. Hatagi mi og Dios. Kay wala takabahibalo ni adtong ginganlag Moses ug unsa na iyang kahimtang ron. Nga wala sila makahinomdom ba, nalimot din sila nga si Moses mo'y gigamit nga instrumento ug maoy nagsakripisyo ug nagantos aron sila maluwas gikan sa Egipto. Nabitaw mga Kristohanon mga kaigsonan inana ug mga kinaiya. Murag si Abiram ug Datan Abiram ba ni? Naa sa Numeros. Ginawalay na magyud ni mga kaigsonan. Mao na nga igo na lang po kung mo hinumdum ani sa tong panag-uban. Numeros 16. Naana diha. Kini si Korah, Datan o Abiram. Mao ni sila ang mga nirebelde sa pagdumala ni Moses. Ug nabatasan na nila ang pagsukol. Unya, kining mga tawhana, kining tulo, grabe ni sila ka-impluwensya. Kana bitang makaagni po ni sila sa mga tao. Gani, kung ako na siyang basahon mga kaigsunan, kung naa kay Biblia, kung imo nang basahon, kining mga tawhana, nakakabig pa ni og lain nga mga o daghan nga mga pangulo. Mga inilang pangulo sa mga Israelita. Kung maghisgot kag pangulo, kanang usa ka pangulo mga kaigsunan, naanay mga ginsakpan. Unya kung makadala ka o makaagni kag usa ka pangulo,
ang tibuok nga gipanguluhan ana maagni sad na nimo. Nya pila guna ka pangulo ang nadani aning tulo ka mga tao nga ni-rebuildi ngadto kang Moses. Diha sa bersikulo 2 sa Números 16. Ingon din misukol kang Moses kauban sa 250 ka inilang pangulo nga napili sa mga Israelita. O sa inayon kaana mga kaigsuonan, ang ilang naagni nga mga pangulo, inila pa nga mga pangulo. Kung maingon tang inila, majority or daghan ang mga sakop ani nila. 250 ka inilang pangulo. Unya ang matag pangulo ana doon na ginsakpan. Unya naagni po nila pagsukol kang Moses. Siguro kung unsa ang nasinatian ni Moses, may posibilidad nga masinatian po ni sa mga kasimbahanan. Ang makarelate siguro ani mga kigsuran kasagaran katong mga pastor nga dugay na nga nagdumalag mga simbahan nga nakaagi og kana bitawng mga pagsulay o kanang sama ni ining mga problemaha nga ang mga tao mialsa sa pagdumala, labi na gyud kung ang pastor ekstrikto sa pagpatuman sa Biblia. Oy daghan kaayong mga Kristohanon o mga tao nga magtotoo dili kaayo kaapas mo rebuildi gyud na. Nya bugat na sa nagdumala labi na gyud sa mga pangulo diha sa simbahan. Moingon ko mga kaigsunan sa mga tao nga nagtinaro nga nagdumala sa atong gobyerno. Awa magyud ta ka tugkad, di magyud ta ka tugkad mga kaigsunan kung kinsa ang mga senador nga nagtinaro nga nagdumala sa ato ang nasod. Lamang dunay mga porsyento nga makatuota nga nagtinarong ni siya sumala sa mga ebidensya. Pero ang ebidensya mga kaigsunan dili man guna diha dahi nato madiskubrihan. Budagan pa na og pila ka mga bulan o pila ka tuig, isa mo abot ang tinuod nga ebidensya o tinuod nga resulta sa ilang pagdumala. Lamang moingon ko nga ang Biblia nagsugilon unsaon pod pag-ila sa maayong pangulo. Ikaw ug ako nasayod jud ta kung unsa ang pagtulon-an nga gibilin sa Dios diha sa Biblia kung unsaon nato pagpili ang mga maayong pangulo. Una, maayong modumalas pamilya. Adunay dako kay isag kakuhan o doon na say responsibilidad sa iyahang asawa o sa iyahang bana. Kumbaga, wala gid siya magbisyo. Ang mga kanabitang gibilin nga mga pamaagi kung unsaon pag-ila sa maayong pangulo, gisaysay o gihagpat-hagpat gyud na ni Apostol Pablo. Diha siyang sulat ngadto siyang pangabag or kanang kaabag nga si Timoteo. Ang pangulo sa iglesia o ang nagtinguha nga mahimong pangulo sa mga tao, mga kaigsunan, nagtinguha og mga maayong buhat. Dili masaway, usaray asawa or usay bana. Pero sa mga dautan, mga kaigsunan, dili na mo ilang gitan-aw. Ang ilang gitan-aw mga kaigsunan nga giisip nilang maayo, katurog yung mga tao nga muhatag nilag pabor o muhatag nilag kwarta or kana bitang musuportas ilang bisyo. Ay labi na ron sa mga senador nga naunay mga nanggawas nga maunay ilahang mga sekretong bisyo o binuang sa ilahang pagkasenador o sa ilahang pagkatao. Katong mga musuporta nila maoy ilahang labanan. O katong mga tao nga moribyok, musaway nila sa ilang bisyo, mao'y isipo nilang dautan. O ilang ipagawas nga sila mo'y maayo o sila mo'y naas kamatuoran.
Og mao ni nahitabo mga kaigsunan sa panahon ni Moses. Alang ni Abiram, Datan, o kini si kaysa ning mga tawhana nga nisokol ni Abiram, Kura, o Datan mga kaigsunan, alang nila uban sa mga inila nga mga pangulo sa mga Israelita nga niabot og 250 ka mga tao. Si Moses alang nila dautan. Si Moses alang nila mga kaigsunan, wala musunod sa mga patakaran sa Dios. Ilang gibaliktad ba? Ug mao punay kana bitaw mao punay muingon ko nga masinatian or nasinatian sa pipila ka mga nangulo sa simbahan nga ang mga tao mirebilde, misukol sa ilang pagdumala. Pero muingon ko, ang simbahan o grupo nga dunay tinuod nga nagpabilin nga dunay kahadlok sa Dios at imanon og panalipdan yun na sa Ginoo sama kang Moses. Sa atong kinabuhi mga kaigsunan, ang nahitabo sa atong nasod or sa Senado o nahitabo sa pipila ka mga simbahan, kini bitawng pwede sad nato ning matanaw sa tagsa-tagsa nato kaugalingon. Salamat sa Ginoo murag diri sa among lugar na anay ulan. Dugay-dugay naman pod nga wa mi ulan. Nihubas na pod ang tubig sa pa. Tinuod mga kaigsunan sikat sa pagtagak sa ulan, wa pagyud kabaha ang amoang sapa. Wa pagyud kabaha. Muna nga nagulat-ulat mig ulan. Salamat sa Ginoo samtang nag-live ta karon ni ulan-ulan po di ay gawas. Nya madungog po diri sa ato ang panag-uban sa programang Pulong Mo Kinabuhi ko kay ang bintana po diring dapita ako paning giablihan para makasud pod ang hangin nga presko labas gikan sa gawas diri sa ato ang panag-uban. Sige, padayon ta, no? Padayon ta. Ang nahitabo sa atong Senado og hang nahitabo nga gipakita sa panahon diha kang Moses diha sa Numeros. Dili ni siya maingon kong dili ni siya kana bitang talagsa nga nahitabo. Kay moingon kong naapod ni sa atong kaugalingon. Kanang gidala-dala nimo nahitabo po na kanunay di sa imong kinabuhi. Kining mag-ilog ba? Moingon tang pag-ilog. Naibuot mag-ilog. Tinuod na. Kung ikaw nga Kristohanon, sama nako, Kristohanon na magyutang tanan, kay dili man gyud pod mahitabo nga mo bisita ka diri sa ato ang programang Pulong Mo Kinabuhi ko kung di ka Kristohanon. So moingon gyud ko nga ikaw ug ako pareho na gyud ta sa matas Ginoo Kristohanon. Ang kinabuhing Kristohanon naa diha ang gubat. Mura punig Senado mga kaigsunan kining kasing-kasing sa mga Kristohanon tinuod na. Nay nag-ilog dinhi. Og unsay nahitabo karon sa atong Senado, ug unsay nahitabo sa panahon ni Moses, dili ta makalitan ana. Nganuman, kung imo ni siyang nakit-an sa imong kasing-kasing sa imong kaugalingon, kanunay ni siyang nagapanghitabo ug nakit-an ka sa Ginoo kung giunsa nimo pagdumala ang matag panahon nga kini mahitabo sa imong kasing-kasing. Ang gipakita ni Apostol Pablo, naanas imong kasing-kasing ug naanas akong kasing-kasing. Sa dihang ni sudtas pagkakristohanon og ni desisyon ta nga mosunod ta ni Jesus Christ. Pero ang pulong pagsunod ni Jesus Christ, moingon ko, sa tanang adlaw sa atong kinabuhi, dili tanang 100% nasunod nato ang Dios. Og diha ta dapat maningkamot. Diha ta dapat naning kana bitang nang limbasog nga 100% makabuot na to ang pagsunod yun kang Kristo Jesus. Siguro mo ingon ka nga, oy pastor naman, inya naka-istorya nga dili day 100%. Mga igsuon, pasabton ta mo. Sa panahon nga adunay mga problema,
Even ang mga propeta kaniadto o ang mga pinili, mga dinihugan sa Dios kaniadto, dunay mga panahon nga maluya sila. Unya ang pruiba ana kanang giingon ni Jesus, wala mo'y mahimo kun wala ko. Wa mo'y mahimo kun wala ko. Nang ginahanglan mo nako. Buti pasabot, wala tay kaya. Dili na to kaya ang pag-atubang sa mga problema kung wala siya. Nya atong hinumduman, ikaw ug ako, nagpabilin ang gihatag sa Dios nga freedom. Freedom, kagawasan sa pagdumala sa atong kaugalingon. Sa imong panghuna-una, imong kasing-kasing, tanan nga naa sa imong kaugalingon, gitagaan kag kagawasan ana sa Dios sa pagdumala. Ug diha sa pagdumala, sikad nga misunod ta ni Jesus Christ, dunay nag-ilog sa atong kaugalingon. Mura pog Senado bitaw nga naay nilingkod, doon na po'y nimpulig lingkod. Ang Senate President si Alan Cayetano, oy si kisa ni si Gatchalian na pod ang nipulig kunuhay. Unya maopoy gi kana bitaw giunoran sa DILG sa judiciary, even sa Malacañang sa atong presidente. Unya gamit kanunay sila konstitusyon, mga balaod. Nya kita pod nga nagtanga mga kaisuran, mabugatan po ta. Pero sahay, kung ato ni siyang lilion sa tong kaugalingon, kining pag iniluganay, kanunay ning naa sa tong kasing-kasing. Si Apostol Pablo diha sa Galacia kapitulo 16 o 15. Dili 16. Kapitulo 5, wala may 16 ang Galacia. Kutob raman ni asa ni kutob. Nihang man ni akong cellphone. Ako saning mag-erase ako dire. Galacia. Galacia. Murag nihang na gyud akong cellphone. Ang akong Bible to asa simbahan. Ako sang ikuan ha. Dake. Galacia 5:16. 5:16 ingon din kini nga akong isulti kaninyo, paria ang espiritu sa inyong kinabuhi. Ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas nong kaibog. Kay ang mga tinguha sa lawas nong kaibog supak sa mga tinguha sa espiritu. Ug ang mga tinguha sa espiritu supak sa lawas nong kaibog. Nagkasumpaki kining duha, busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Kung ang espiritu mao'y nagmando kaninyo, dili na kamo ilalom sa balaod. Diha giklaro mga kaigsunan nga sa tong pagkakristohanon, ni agrita, may desisyon ta, may uyon ta nga, Lord, ikaw ang akong sundon. Karon, sa atong pagsunod ni Jesus, naaman tay pagkatawhanon. Kana bitang muingon tang tawhanon, naatay kinaiya. Oy, muingon ko nga bisag saon nimo og kanang dipinsa sa imong kaugalingon. Mulutaw gyud ning pagkatawhanon, oy. Labi na kung laka og prayer, laka og basas Biblia. Kung dili ka sinsiro nga mubasag Biblia, dili ka sinsiro nga muampos Ginoo, dili ka seryoso ba, sultihan ti ka kung unsa ako nasinatian kaninyo, mao gyunay kahimtang sad ninyo. Kaya ang akong kinabuhi dili layo sa inyong kinabuhi. Kumbaga pareho ra gyud nin tanan. Ikaw ug ako pareho ra gyud. Nganong moingon ko niini tungod kay ako mismo nakaila sa ako ang kasing-kasing, nakaila sa akong kaugalingon. Kung dili ko seryoso nga moampo, dili po ko seryoso nga
basag Biblia, mahimong weak ang pagdumala o paghari sa Holy Spirit nako. Kung weak gani, kana bitong dili na gani kay siya maka pamuhat, mulutaw ang pagkatawhanon. Kung mulutaw na gani ang pagkatawhanon, katong gugma, pagkaayo, pagkamailubon, katong bitong fruit of the Holy Spirit, kinaiya o bunga sa balang Espiritu, hinay kayo tong dumala sa imong kaugalingon. Kumbaga hinay kay na isang mag-andar sa imong kaugalingon. Kumbaga hinay kay ning makapangsyon. Ang mahitabo, mas kusog ang imuhang tawhanon nga kinaiya. Unsa gani ng tawhanon nga kinaiya? Opposite kay na siya sa kinaiya sa Espiritu or kanang kinaiyahan sa Espiritu. Ingon din sa unahan, ang kinaiya nga tawhanon mga kaigsunan, naagyo ng salawayong pakighilawas, bisag na ay bana, maibog pa sa laing lalaki. Bisag na ay asawa, uy, maibog pa og mangandoy og dili maayo ngadto sa laing babae. Unya, daghan biyang Kristohanon nga moingon nga tao ra man gyud. Nganong makaingon man siya nga tao ra man gyud? Tungod kay ang hinungdan ana dili kayo siya seryoso nga ning basa sa Biblia. Dili kayo siya seryoso nga nakig-istorya ni Lord. Sultihan ta mo mga kaigsunan, mao gyud ni tinuod nga kahimtang. Kung sa imong pagkakristohanon, laka sa gitawag pagbasag Biblia, laka sa pakigistorya ni Lord, dili consistent ba? Putol-putol, undang-undang ang imuhang pakigsulti sa Ginoo. Kana bitaw na ay mga Kristohano na ay mga atong pagkatawhanon, atong pagkatao usahay tapulan nga moampo rag na ay moampo, mobasa rag na ay mobasa. Sultihan ta mo mga kaigsunan, ang mas kusog nga mo pangsyon sa imong kaugalingon kining tawhanong kinaiya. Naning salawayong pakigilawas. Tapos hugaw og hilas nga mga buhat. Dili ka kapugong ana. Dili to di mo mabuhat pero naa na sa imong nauna. Naa na sa imong kasing-kasing, naa na kay pagpangandoy. Unya diha musud ang sala. Diha magsugod ang sala. Dili pa tuod siya mahimugso matud pa ni Apostol Santiago. Pero ingon si Jesus, nagsugod na ang sala. Dili pa tuod siya hinog. Pero bantayanan. Kay ang pagsulay o tentasyon moabot na sa tao nga naghuna-hunag dautan. Pag huna-hunag dautan, kasulay ba mo nga naghuna-una kag dautan? Sultihan ta mo mga kigsunan, inani ni siya. Kabalog ko na kasuway mo ani pero wala pa kay ninyo nasabti. Nganong dunay mga panahon nga dili ka malipayon? Nganong dunay mga panahon nga dali kang saputon, dali kang masuko? Kumbaga mumubo imong pasensya, mamubo imong pailob. Tungod na kay wala nimong babantay imong hunahuna. Wala nimong babantay ang imong kasing-kasing. Nga mas nakapangsyon di ay ang tawhanon nga kinaiya. Pag nakapangsyon na gani ang tawhanon nga kinaiya, dautan man ni siya, kaning tawhanon nga kinaiya, mao ni ang atong pakig-awayan. Diha na dunay gubat sulod sa atong kaugalingon. Kung maghari gani ang tawhanong kinaiya, kaning abot man ni mga kaigsunan sa 21, kaning tawhanon nga kinaiya. Kanang hugaw o hilas nga mga buhat, pagsimbag Diyos, pagpamarang, kanang dili bitaw ma-rebuke. Kanang dili na mo dawat og tambag. Dili masultihan. Pagbingkil-bingkil kasina, kapungot, kahakog, pagkabahin-bahin, pagkamasinan, pagkapalahubog, pagkamatoyangon. Mao na gani ni maghari sa usa ka kasing-kasing sa tao. Ang pagdumala sa iyang kinabuhi, failure na atubangan sa Ginoo. Musud na ng problema. Musud na ng mga kana bitawng hugaw nga maoy mubira sa iyang kinabuhi sa ngit-ngit nga dapit.
Mao bitaw na nga kung ang Senado mapuno o mo kana bitaw maghari ang mga dautan, makaluluoy ang nasod nga Pilipinas. Kay ang Senado na may nagpabilin karon nga murag makaingon ta nga naay paglaom nga kana bitaw makalingkawas ang Pilipinas sa dili maayo nga pagdumala. Kay kun ang minority maunay mulingkod mudumala sa atong Senado, uyo ng Malacañang, uyo na ang ombudsman, ilan na tanan, unsa kahay kaugmaon sa atong mga kabataan. Ikaw ug ako, kita pareho ra man gyud tang nakakita sa panghitabo sa Pilipinas. Moingon ko mga kaigsunan, sakto kay ang Biblia. Kung ang mga dautan mao dumala, mohari ang mga problema. Mualsa ang kaguliyang, mupuli ang kagubot. Mausad sa atong kaugalingon. Kung sa atong kaugalingon mga kaigsunan, mas makapangsyon ang tawhanon nga kinaiya, mawagtang ang kalipay, mawagtang ang kalinaw, mawagtang ang kadasig sa pagpadayon, sa pag-alagad sa Ginoo. Nya kabalo ba mo mga kaigsunan, ang pinakamakaluluoy nga tao kanang magtuo siya nga nas Ginoo, nga feeling niya nga maayo ang iyang gihimo, pero dili na diay kaom sa mga mensahe ni Lord. Paingon gyud na sa kalaglagan o padulong na siya sa kalautan. Mo na'y pinakamakaluluoy nga tao. Kana bitaw magtuo ang tao nga sakto siya. Bisan kanang sakto siya, unya buta na sa kamatuoran nga kana bitaw moingon siya nga insakto ra gyud ni kanang makasabot ra gyud ang Ginoo. Kana bitaw grasya bitaw ang kaluwasan. Makasabot ra gyud ang Ginoo, tawo ra man gyud ko makasala. Kanang dili na bitaw wala na bitaw konsensya nga mo'y magdala niya aron siya maghinulsol unta. Mao na giingon sa Biblia nga siya gipasagdan as Ginoo. Kay dunay minsay ang Dios diha sa gipadaya nga pasagdahi ang mga dautan nga magpadayon sa pagbuhat og dautan. Pasagdi ang mga matarong nga magpadayon sa pagbuhat og matarong. Muna'y pinakakuyaw. Kung naa sa atong una sa atong kasing-kasing nga moingon ta nga kanang makasabot ra gyud ang Ginoo kay tao ra man gyud ko. Kasabot ra nang kanang saon man nga nakatabang masad ko ani. Nakatabang magyud ko ani niya kay kung wala dili na ko ni sa dawaton kinsa man puy mo atiman niya. Uy na ay mga inana nga kaso nga mga tao kana bitaw dili iyang bana iyang gipuyo kay wala lagi puy mo atiman sa maong lalaki. Iya na lang yung gipuyo. Iya na lang gilibin. Kabalo ba mo mga kaigsunan? Trabaho na sa tawhanon nga kinaiya. Sa lawayon nga paghilawas. Wala mo daog ang matarong, kundi ning daog ang dautan. Muhatag pagyug daghang mga example, like example kanang ikaw ug ako nasayod na gyud ta sa mga pamaagi sa Ginoo aron ka mouswag. Aron kayang panalanginan. Pero kung doon na kay nabasahan, nadunggan, nasabtan nga mga pamaagi sa Dios diha sa balang kasulatan, unya imo siyang giusab. Kumbaga imong giedit ba? Sa lain nga istorya ana, sa lain nga pinulungan, imong gikurap ang mensahe o pamaagi nga gibilin sa Dios aron unta ka mouswag. Unya kung imo na siyang usbon, ug imo na siyang tuuhan nga kana bitong imong usbon,
ang mahitabo manggod ana, imong tuuhan nga ikaw sakto. Ang Biblia dili na mao. Like example, ang pauswagon sa Dios kanang naas Deuteronomio, ato sa nang ablihan diha, Deuteronomio, example ni siya mga kigsunan aron masabtan gyud ninyo ang kana bitawng pagdumala ug gubat sa atong kaugalingon. Ingon dinhi Deuteronomio 28:1, kung tahuron ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug tumanon ang tanan niyang mga sugo nga gihatag ko karo kaninyo nining adlaw, himuon kamo niya nga labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Unya ingon diha nga dili na kamoy manghulam, kundili kamo na mismo ang magpahulam. Pero ang kondisyon nga gipakita dinhi, tahuron ang Ginoo, tumanon ang tanan niyang sugo. So ang pangitaon nato, unsaon aron makalahutay ta sa pagtuman sa iyang mga sugo? Unsaon aron makalahutay ta or makapadayon ta sa pagtahod sa Dios? Kay dili manggod mga kaigsuonan nga kausara ta mo tahod. Unya pagkahuman ang ato na pong kaugalingon mo'y tahuron. Kung motahod ta sa Dios, hangtod na sa iyang pagbalik. Hangtod nga kita kuwaon. Dili kay motahod ta karon og dili nasad ang ato nasad nga kaugalingon. Mo'y sundon. Kay kung inana ang sitwasyon nato sa pagdumala nato sa akong kagalingon, wala ta mo daog diha sa pakigkuyog sa Dios. Ang mindaog ang atong pagkatawhanon. Hinumdumi, pag sa atong kinabuhi, tawhanon ang mihari, nakapokus ang imong mata sa panalangin sa kalibutan. Mga butang material, unya, muingon ko mga kaigsunan, hagua sa tao, no? Luoy kay ang tao. Gipakatao sa kalibutan, og ang Dios maoy nagpakatao aron alagaran niya ang Dios. Nalimbungan man ang tao, dili Dios ang gialagaran. Ang iyang gialagaran di pud iyang kaugalingon, kundi ang mga butang. Daghan karong nagantos. Grabe ang pagpaningkamot. Walay tarong tulog, walay tarong pahulay para sa mga butang nga dili makahatag ni katagbawan. Uy, tinuod na. Daghan karong nagantos. Grabe nga pagpanarbaho. Gigamit ang tanang kusog, tanang panahon. Bisag mo ingon tang dili tanan. Para lang makakwarta, para lang dunay mapalit. Para asa? Nga kanang tanan, temporaryo ra na. Dili sayop ang paningkamot. Pero mao ni, sibo sa pamaagi sa Dios. Ayaw usba ang pamaagi sa Ginoo. Ang tinuod sad kung mag-apastas kalipay, o niya, kalipay nga gikas kalibutan, kalipay sa mga butang, temporaryo ra gyud. Ikaw ug ako, nasayod gyud ta nga temporaryo ra gyud ang tanan. Unya, maumanay nag-ilog karon sa atong kasing-kasing. Maumanay nag-ilog sa tagsa-tagsa sa kasing-kasing sa mga magtotoo. Ang tawhanon ug ang espirituhanon. Ang panghitabo karon sa atong nasod, may posibilidad nga nagapanghitabo po na sa imong kasing-kasing. Sa tagsa-tagsa nato kasing-kasing. Tinuod na gustong mo ilog. Ang kwarta, ang Dios. Ang Dios o ang kwarta. Asa nato nahatag atong kusog? Ang atong abilidad, ang atong hiyas, atong mga talento, ang kaalam nga gikan sa Ginoo. Kung doon na tayo gipaningkamutan, nga trabaho, negosyo, hinumdumi, dili na sala, kun kana,
para sa Ginoo. Munang niingon ang Dios nga, kung unahon ninyo ko, kanang word unaha, wala na magpasabot nga giuna na to siya dayong pagkaugma dili na pod siya. Ang pulong giuna mga kaigsunan, kana bitaw dili na siya gipasabot nga karon lang, ugma lain na siya. Ang pulong una nga gipasabot sa Ginoo, wala na kay laing pamaagi nga gamiton kundi iyaha. Pero usa sa mga problema sa mga tao, gigamit niya ang iyaha kanang panakit butas na lang ang pamaagi ni Lord. Tinuod na, mapugos na lang og hatag or halad or alagad kung wala na'y kapaingnan. Og dili na ikalipay ni Lord. Kana bitang mapugos na lang ang usa ka senador, mapugos na lang siya og appeal sa minority, biyaan ang majority, tungod kay naay mga kondisyon. Bati kayo mga kaigsunan nga mga lagad ta, napugos na lang tag-alagad, tungod kay wala kay kapaingnan. Kumbaga ba, mapugos na lang kag-ampo, kay wala na'y mahimo ang doktor, wala na'y mahimo ang kwarta. Dili na ikalipay ni Lord. Dili na maoy, ug maunay gipasabot nga unahan ninyo ang Dios. Kung unsa ang pamaagi sa Dios, maoy i-priority, dili lang kay karon, kundi hangtod sa pag-abot ni Jesus. Ug samtang maunay atong gisunod o gikinabuhi, nagnaay mo ilog ana ang atong pagkatawhanon. So unsa may buhaton? Ang buhaton nga gibilin sa Dios nga angay natong sundon, ato siyang patyon. Ang atong pagkatawhanon, dili ang atong physical mo ipatyon nga moingon tang maghikog, dili ang atong pagkatawhanon. Sa Kolosas kapitulo 3, ingon din ha mga kaigsunan. Kolosas kapitulo 3, versikulo 1, aron atong masabtan hangtod ni sa 5. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguha ang mga butang nga atoa sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-una ang mga butang langit don, dili ang yutan-on. Kay namatay naman kamo, ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuon ninyong kinabuhi mao si Kristo. Og inigpakita niya makita usab kamo uban kaniya og moambit sa iyang himaya. Nya ingon dayon sa 5, busa patyan ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga naa kaninyo sama sa lawayong pakigilawas, kalawayan, kaulag, dautan, kailibgon o kahakog nga maoy usa ka paagi sa pagsimbag Dios. Kay moabot ang kapungot sa Dios ngadto sa mga tao nga magbuhat niining mga butanga. Kaniadto nagkinabuhi kamo sumala sa mong kilibgon sa dihang naghari pa kini kaninyo. Apan kinahanglan biyaan ninyo kining tanan. Yang pangutana, wala na ba ni maghari sa imong kinabuhi? Sa atong kinabuhi? Sa akong gikaingon mga kaigsunan, tinuod na nag-ilog na sa atong naunang kasing-kasing. Pero dili na siya makapangsyon, dili na siya kanabitang makalid, makadumala, moabot sa atong naunang kasing-kasing kung naa kay tinuod nga pag-ampo, naa kay tinuod nga pagbasag Biblia. Ang importante aron naa kay tinuod nga pag-ampo, tinuod nga pagbasag Biblia, time. Og diha sa time, ang importante sa time, kinahanglan kantigo kang mogamit sa imong kusog. Dapat wala nimo gihurot-hurot sa imong trabaho. Kay kung gihurot-hurot nimo sa imong trabaho ang imong kusog, bisan sa pagbasag usa ka bersikulo pertinan ng kapuya.
Kay maglisod naman kani kag tarong og kaon, samot na mo basa pa kag Biblia. Ug ayaw tuguti nga inana ang imong pagkakristohanon hangtod karon. Nga murag na routine na lang, mas grabe ka busy ang imuhang kaugalingon sa trabaho, pero pagbasag Biblia, perting dukaa. O niya moingon ka nga, Lord, panalangin ko. Ang tinuod nga gipanalanginan, tao nga mo sabitar sa pamaagi sa Dios nga tong ilagaran. Kay ang pamaagi sa panalangin sa Dios wala na gitago. Gibili na aron imong sundon, aron atong sundon. Tahura ang Dios, sunda og tumana ang iyang mga sugo. Dili na ka makautang-utang. Ikaw na'y magpautang. Buti pasabot ikaw na mo oy manghatag. Kanya lisod pod kaayo nga ang iya sa Dios giapil nimo hatag. Gikurap gyapon nimo ang mensahe ni Lord. Mao na nga muingon ko nga samtang namalandong ko sa nagapanghitabo karon sa atong nasod. Nakit-an ni nako sa akong kaugalingon. Kini bitang gubat, tawhanon, espirituhanon, yutan-on, langitnon. Unya dili natutugutan nga sa atong pagkakristohanon, nagpabiling kalibutanon, nagpabiling tawhanon. Kay ang padulngan og sangputan, kamatayon o kalaglagan. O giklaro na ni Jesus nga dili tanang magsampit kanako Ginoo, makasulod og langit. Unya ingon din siya daghan kaayo. Unya anang unya anang panahon na nga moingon nako. Di ba Lord, nagsangyaw man kami sa imong ngalan? Nagsangyaw man kami sa imong mga mensahe? Naghimo mig milagro sa imong ngalan, nagpagawas mig yawa sa imong ngalan. Ang itubag ni Jesus, apan unya ingnon ko unya sila. Pahawa kamo, mga makasasala. Kinsa man ang mga taong makasasala, ang gipakita ni Jesus, mga tao nga niangkon nga na magtotoo. Mga tao nga niangkon nga dunay pagtuo niya. Apan naghari ang pagkatawhanon. Naghari ang kalibutanon. Munang sa atong pagpamalandong karon. Pwede na itong tanawon ang atong kaugalingon. Yes, una sa tanan atong kaugalingon may priority. Kay mag-unsa man nato, unsaon man nato pagkuha og puling sa laing mata, kung atong kaugalingong mata buta. Kana bitawng nagtuot ang sakto pero wala na dies Biblia. Tinuod na. Bati kayo. Moingon kong bati. Kon ang usa ka tawo moangkon nga nagtuo pero wala mo siya mitar sa pamaagi ni Kristo. Naagyapon ang kaguliyang, naagyapon ang problema, naagyapon ang kagubot. Dili hapsay ang pagpuyo. Wala mo uswag. Sa lain nga mga termino, kubol nga nag-alagad sa Dios. Walay pag-uswag, walay pagtubo. Og ang tao nga dili makatubo, normal nga dili makabunga. Og ang tao nga dili makabunga og walay bunga, ang gisugilo ni Jesus putlon, palayaon, isugnod sa kalayo nga way pagkapalong. Mao nang ang akong dasig ba ni. Yes, tinuod mag-uol ta sa mga panghitabo karon sa atong gobyerno. Labi na gyud sa Senado. Nga dunay nag-iluganay nga duha ka grupo. Ang minority, majority. Samtang na malandong ko, mausa ni nahitabo sa kasing-kasing sa taong. Dunay nag-ilog. Espirituhanon, yutan-on. Tawhanon, langitnon. Kung maghari ang tawhanon o yutan-on sa atong kaugalingon,
mahimong kurap or himuon nimong kurap ang mensahe ni Lord. Usbon nimo ang iyang pamaagi. Ang pamaagi sa Dios, bawal ang libin-libin, okay ra nimo ang puyo-puyo. Ang pamaagi sa Dios, ihalad ang pinakamaayong butang, dili mga maayong butang ang giisip nimong halad para ni Lord. Ihatag ang iya sa Dios, dili na nimo ihatag ang iya sa Dios. Imo rang himuong charity, that is corruption. Wa ka musunod 100% ni Jesus. Ang resulta, wa kay katagbawan. Ang resulta, wa kay kalinaw. Wala kay kalipay. Lisod alang nimo ang pag-alagad og Dios. Ang ending, judgment. Mao na nga, ako moingon ko, gihimo kong instrumento sa Ginoo sa pagkiksulti ninyo, ingon nga naay pagtuo sa Ginoo. Ayaw usba ang pamaagi sa Dios. Kay sa panahon nga usbo nimo ang pamaagi sa Ginoo, naghari sa imong kasing-kasing ang dautan. Sama sa netabo sa atong Senado. Giusab nila pugos ang kanang konstitusyon, mga balaod. Kumbaga, gibali nila ang balaod. Kung ikaw ug ako, tinguhaon ang pagsunod sa Ginoo, tinguhaa ang pagsunod sa pamaagi ni Kristo sa Dios des Biblia. Muuswag lagi ka. Iblas lagi ka. Ayaw pagsalig kung unsay naa nimo karon. Saligi kung unsay pamaagi nga gibilin sa Dios dihas Biblia. Iblas ka. Unya sa panahon nga ang Holy Spirit, ang Dios mo'y maghari nimo, sultihan di ka. Dili ka rebelyoso nga klase nga Kristohanon. Kalipay nimo ang pagpakaon sa pastor. Kalipay nimo ang pagsuporta sa panginahanglan sa simbahan. Pero sultihan ta mo, pag ang tawhanon, kalibutanon maunay nagdumalas sa usa ka Kristohanon, dali nang magreklamo, dali nang mangwenta. Ug maunay nahitabo sa mga taong naasinado. Dali kay silang makahagpat-hagpat og mga bati nga mga testimony sa ilang isig ka senador. Pero wala sila makakita sa ilang bati nga kinaiyak, mga binuhatan. Dagali sila nga makakitag mga mulo. Grabe. Mao nang Kristohanon nga dili seryoso nga moampo, dili seryoso nga mobasa. Dali kay nang makapetisyon og pastor. Magbagulbol og mga pastor, mura nagsikura datan abiram. Nga mo kana bitaw mangagni pa, mangangin paglain nga mga Kristohanon. Unya madala pa pod ang laing mga Kristohanon kay kasagaran na po mga Kristohanon way ampo-ampo o gayawg sugot usa ka nga madala. Kay giingon sa Biblia, kalaglagan ang padulngan sa mga tao nga magtotoo nga kutob ras pulong wala sa buhat. Mga igsoon, tinuod, nihilak ko, na ay mga panahon nga muhilak yun ko. Tinuod, muhilak ko sa panghitabo karon sa tong nasod. Pero sa dihang na malandong ko, sa dihang nga magtuon kog Biblia, ibalik dahil sa Ginoo diri sa akong kasing-kasing. Para bang moingon ang Ginoo nga, Gideon, tan-awa ang imong kaugalingon, di ba? Dunay na nag-ilog diha. Nganong doon na may nag-ilog? Tungod kay gitagaan tag freedom, kagawasan. Tinod na. Usahay, kung dili ligon ang atong espiritual, ang pisikal mo oy iyang gamiton. Nga di ko kawali. Tinuod. Mabugatan ko kung dili ko ka-live. Mabugatan kung di ko kawali. Mabugatan kung di ko katudlo.
Kasal sa akong pag umangkon sa akong asawa, pahatagon ta kog mensahe. Pag ingon sa kuaning kanabitaw kung sanang MC, presider sa kasal sa tig-arrange bitaw sa program sa kasal sa akong pag-umangkon. Niingon nga, sige, kisay mo hatag mensahe. Nya, before ato nga wala pa'y paghatagay mensahe, naunsa mapuntong pagkahitabo nga ato pong mga panahon na pirti pong iganga ang lungsod. Nya, kinibitaw magpuyo kag bukid nga haskang bugnawa, inig dulhog ni mog lungsod haska pong pagkainita, igang po kaayo, niya atol po tong walay hangin. Nya, dito man gihil dito sa White House, diya sa lungsod sa Malabuyok. Haskang pagpirti magyong pagkainita. O niya, nakakurbata biya pod may taon pod kay para pagtambong biyas kasal nakabarong unya di man pod maayo nga ang imuhang isuot barong ra nga magsiyag-siyag ra po ng imuhang panit unya di man pod kanang usay tawag ana kinahanglan man gyud nga t-shirt ing imuhang sapawan so nagsuot kog t-shirt isa na ako gisulubag barong. Haskang pagkainita o pagkaiganga man lamang po tinuora. Dito sa kinananay, wala pa'y mga program, wala pa'y games, wala pa'y paghinatagay mensahe. Maglisod na ko og hurot-hurot sa akong gikaon. Pertimag yung iganga, mugawas ko, mubalik, mugawas. Hangtod nga mura nang punoon og gidala ko sa ako ang kainit kanang mura bitaw og kung nga mura maglain na sunod ane, mura mo kog tabangon noon ko ane. Saka ko dito si floor, nagpa-aircon ko dito. Ito, hirag-hirag ko dito sa dunay aircon, haskang bugnawasad. Murag ni relax ako una, relax ako ang pagbati. Pag hinatagay nagmensahe, gi-announce man gyud Pastor Gideon. Si Pastor Gideon usas mo hatag og mensahe. Tindog po ko. Hubo na gud akong barong, hubo na tanan. Nag-ilis na ko. Karon kay inigtindog na ko, mura man kog matumba. Yes, ligon ang espiritu. Sometimes ato ang pisikal. Diha po tatirahan. Munang maguol ko, usahay, dili na ko malikayan ang kaguol. Pero kaguol nga dili tungod kay nagbuhat og dautan. Usahay maguol ka tungod kay dunay mga panahon nga dili nimo mabuhat ang kana bitaw ang tahas o sugo buluhaton nga gibilin gientras ni Lord. Wala sad ko moingon nga Lord kasabot ka nga di ko kawali, kasabot ka nga di ko kahatag tungod sa akong pisikal. No, dili na mo akong prayer. Ang akong prayer, Lord bless, gamit ako, tagai kog lawas nga ligon. Nya salamat sa Ginoo nga karon dili na priha sa una nga kana bitawng di ko kalaba kay malipong. Dili ko mainitan, malipong dayon, no? Ginahinay gihatag sa Ginoo, hinahinay ang kaayuhan. Muna nga salamat sa Ginoo mga kaigsuonan nga iyang gihatag akong gipangayo. Iyang gihatag ang akong gihangyo nga ihatag ang kumplitong kaayuhan. Kana bitawng ibalik niya ang akong kusog nga kani ato grabe kong makalakaw. Oy, kami si Brother Lito, naaman siya karon, Brother Lito. Matag Sabado gyud na biyahe mi. Paingog sugod nya pila ko na ka lungsod amo ang agian. Gikan sa Mandawi, Liloan, Compostela, Danau, ug wa ko masayop, Carmen na pod, Katmon, Sugod, Bourbon. Niya na mga panahon nga mabuslutan migligid. Nya balik na po dinig ka Sabado. Nya gawas pa niya na Lunes hangtod Biyernes na ako sa prayer house. Gikan anang buntag hangtod gabi. O niya Sabado Bible study hangtod nag church planting.
krusada bisag asa. Mo na akong ipangayo ni Lord, Lord, ibalik ang kusog. Nya daw usahay dadoon po ko sa Ginoo diha sa mensahe nga kanang ang tao moagis pagkabata, pagkabatanon o pagkatiguang. Alantaw na po ko sa amin. Amang di pag yung kuti tiguang. Bata pa ko, Lord. Dili na ko uyunan nga tiguang. Bata pa ko. Doon na pa ko'y kusog. Nga musangyaw, mo krusada. Amo na nga. Agrihan na ginas Ginoo. Basta para niya. Mo nang nakapadayon taog training sa discipleship training. After sa training sa disciple, sa ato mga kaigsunan diri sa kalugtugan, ana na ta mag house to house. Ana na ta mag krusada. Doon na mga simbahan anang mahimugso. Doon na mga simbahan mga kaigsunan nga maumon. Nga ako pong gitanaw mga kaigsunan ang kinabuhi sa mga batanon. Muna nga karong Disyembre, tapukon sila. Diris ato ang simbahan sa kalugtugan. Tanang nga mga batanon nga kuyog sa ato ang pag-alagad sa Ginoo. Atong tapukon. Diris ato ang simbahan. Sud sa tulo ka adlaw. Ato silang seminaron. Kay dili paulay ang tanan. Mga batanon sa Bantulinaw, Plagatasanon, sa Tarcom, Moalbual, mga batanon diri sa Cebu ug sa Negros. Og wa ko masayod. Og ang mga batanon sad diha sa Borbon. Ug uban pa nga mga lugar nga magpadala sila mga batanon atong triningon. Kay dili paulahi ang tanan para mas daghan tang musangyaw sa mga mensahe nga magdalag kaluwasan kamaguhan sa mga tao. Ako nagtuo nga naamoy nakatunan nga mga mensahe. Usa nga akong ipahinumdum kaninyo. Ayaw gubaan ninyo ang time para ni Lord. Pag-ampo, dapat na kay time. Pagsimba, pagbasag Biblia, paghalad, dili kay kutubra sa pagpangayo. Sa tanang mga panahon, nahurot na tungod sa pagpangayo. Buntag nangayo, udto nangayo, gabi mangayo. Hapit na lang taga-oras nangayo, Lord, ubani ko, bless ko, Lord. Mag-unsa man ng sigag pangayo, wa kay gibuhat. Di ka makontinto, anak. Ang may tabuan na naghari ragyapon nimo ang imuhang pagkatawanon. Dalaygon ang Dios, oras alas 11:29 na sa kabuntagon. Dalaygon ang Dios nga padayon, nagpanalangin o nagtudlog, nagpahinomdo sa matag-usan nato kakinabuhi. Ako nagtuo nga doon na kay nakatunan o doon na kay nasabtan sa atong panag-uban. Mayong nga buntag ni Lorena Traya o Gingging Simbron ni Numilin Alpuerto Kaltakutan. Thanks God, Pastor, nakawats na pod ko nimo sa imong live. Bless you, God bless you always. May buntag ni Elmer Canilio. May buntag, mayong pakiguban. Salamat sa inyong pagtumbaya. Dalaygon ang Dios. Good morning ni Pili Impes, Bernardino Hinilaso. Good morning ni Sasi Kundi, GPC Santiago. Good morning Pastor Gideon. O sa tibok ni mong pamilya o sa tanan mga igsoon nagsunod sa imong program pulong mo kinabuhi ko. Si Monticelio Zini Buntilyao. Good morning. Matot pa, good morning Pastor Gideon sa tanang nagtanaw na mati karon. God bless us all. Praise the Lord. Watching from Pindugangan,
Tipanoy, Iligan City. Maayong nga buntag ni Solidad Eva Bosa. Ang importante ang mahadlokon judgment sa atong Ginoo. Tinuod mao gyunay nakaluwas og nagpanalangin pangapamaagi nga atong makita ni Jose doon na siya kahadlok sa Ginoo. Kapitan Giseline from Oman, maayong adlaw, maayong pakiguban. Good morning ni Gingging Simron. Bless sa tanan. Kadimo Pastor Gideon, nagdalay ko ng Dios nga nagpanalangin kanatong tanan. Sister Bernadette Alsola, good morning. Og si Maya Inok, og Maite Madagat, good morning. Og Sister Nars, good morning. Nomilin Afelto Katakutan, Luke 1:37, for with God shall be nothing is impossible. Amen, no? Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi nga paday nagpanalangin. Oras sa akong pagpanamilit at tas mga pag-ampog pagpasalamat sa pagkamaayo sa Ginoo di nagdasig nagligon sa atong pag-alagad kaniya. Amahan namo nga Dios sa mga kagagahom, salamat Ginoo sa mga pulong mga mensahe nga nagpahinumdum kanamo kung unsa ka importante ang paghatag og panahon sa pagbasa ug pakigsulti kanimo. Salamat amahan nga imo kami gidasig ug pahinumduman sa mga importante nga mga panahon sa among kinabuhi, ang pagbasa ug pagpakigsulti kanimo sa tanang panahon. We declare blessing Ginoo sa tanang nakadungog nakabati nakasabot diin naay kadasig sa pagkinabuhi nini. Ako silang isalig itugyan nga na kanimo. Panalibde ubani tagbuag atimana ang tanan nga misalig kanimo amahan. Jesus name. Amen og amen. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin, oras na sa akong pagpanamilit. Kininyo igsoon Pastor Gideon moingon na sa ato nga programa, ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless ug maayong sayo nga kautuhon. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay magapagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulokso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulokso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus
balik